Thanksgiving wedding anniversary of Chester and Miley Magnac by Ramon Silsa. Mass for the souls of Eulogia, Dorothy, Valentin, Simon, Eulogia, Pulasato, Endo Horacio, Benedicta, Lavanta, Margie, Michael, Josimo Magnati, by Ramon Silsa Magnati. Isa pag-ampo sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, sa mga Birhen Maria, kung alam sa kalag ni Leonardo Peñalola, Jenny Peñalola, Estrella Peñalola, Reniboy Peñalola, Marta Volcano, Teresa Romeo, Marcia Romeo, Pundi Peñalola, Pasica Peñero, Isil Peñalola, Pacto Peñalola, Almin, Bertuto, Sinyon, Isla, Makay, John Pilo, Jorens Urbano, Consor, Ramonina Peñalola, Henson, Genesis, Urbano, Bigoy Cuesta, Pantaleon Urbano, Policarpo Cuesta, Marciana Cuesta, Rodolfo Urbano, Lito Ates, Risha Urbano, Rafael Insis, Father Dan Gonzaga, Arsenio Cuesta, Fredo Cuesta, Daddy Barnaita, Bobby Ishisido, John Urbano. O sa tanang talag sa purgatorio, ilang pinakatong wala na naghandong kanila. Ang nagkalat, Cuesta and family. Pamisa sa makalag nila ni Marcel Abintahado, Russell Abintahado, Julia Villamonte, Feliciano Anyabisa, Monica Basalo, Ranelio Pincerga, Francisca Nasing, Hilario Nakwa, Abelina Basabi. Usap na ng mga kalag sa purgatorio, nagpamisa, Kabanay o Pichi Abintahado. Pamisa alang sa kalag ni Roberto Anyabisa, Gary Caballero, Oliver Apas, Virginia Caballero, Benita Caballero, Chodolo Caballero, Maria Caballero, Marco Regulacion, Linia Anyabisa, Dolores Anyabisa, Katiba Anyabisa, Tusi Anyabisa, Tulog Angel, o sa tanong kalag, upamisa pasalamat sa mayong lawas ni Mayan Caballero o sa bibog niyang pamilya. Pasalamat sa grasya sa mga adlaw na nadawat na nagpamisa Caballero family. Pamisa sa kalag ni Rafael Oro ang nagpamisa Chinalin Ragos. Pamisa alang sa kalag nila ni Josephine Larago, Anastasio Octi, Jimar Oakley Blair, Milagros Blair. Pamisa alang sa kalag ni Josephine Laraga, Anastasio Oakley, Jimar Oakley, Milagros Pilari, Catalino de Lima, Mayla de Lima, Crescencia Iscabas, Teodoro Iscabas, Sergio de Lima, George Salamita, Ryan Ricky, Sakis Ricky, Susana Alanita, Marita Basati, Jenny Anco. Usap na ng mga kalag sa purgatorio. Pamisa sa mga kalag nila ni Susa, Antonio, Chodolo, Perma, Marciana, Alejandra, Ana, Emiliano, Miguel, Tatsonia, Christopher, Erenio. Usap na ng kalag sa purgatorio o nagpamisa, Bethelio and Aurelio. Pamisa sa mga kalag ni Zebriano Tumolak, Fabiola Tumolak, Sinon Amaro, Ilahia Amaro. Pamisa sa mga kalag nila ni Pancho Caparas, Romero Tokia, Solido Franza, Olympia Caparas, Jesus Otto, Ranolfo Latorza, Dolores Anyabisa, Gloria Villamonte, Jose Anyabisa Sr., Datiba Fernandez, Livinia Anyabisa, Roberto Anyabisa, Perla Jimenez, Jose Anyabisa Jr. Usap na ng mga kalag. Pamisa alam sa kalag Evelina Lilita, nagkalag Ayaw ipadugtong pa.
Misa pasalamat ni Mama Mary San Vicente, Virgin sa Regla o Virgin sa Lindubon, para sa mayong panglawas at proteksyon. Ang nagpamisa, Ipoy, Anrita, Anarisa, and family. Mass intention for fast recovery of Glycerin and Almacin, and for the all souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Rodolfo Almacin. Pamisa anak sa kalapit at Bondia Yongson, Raimonda Yongson, Filippo Yongson, Dolita Yongson, Mario Yongson, Sinaida Yongson, Natalo Yongson, Maria Yongson, Sotero Yongson, Severina Yongson, Bernasio Ramel, Sigurdino Ramel, Gregorio Mansakala, Gregoria Franza, Rosalia Yongson Rezada, Miguel Rezada, Amaria Obejero, Benedito Obejero, Mediano Obejero, Erenio Alimento, Cecilia Alimento, Petronio Masal, Maclean Yongson, Franklin Ruiz, Joel Ramel, Abelardo Yongson, Edelberto Pedel Canonillo, Rufina Canonillo, Wilfredo Canonillo, Paula Teresa Canonillo, Rosmelinda Invino, Raul Invino, Ursula Canonillo, Andrea Canonillo, Julia Canonillo, Mandy Musa, Isabel Napoli, Anamreto Canonillo, Juan Canonillo, Lamberto Canonillo, Alberto Selma, Estelita Larones, Augusto Larones Sr., Augusto Larones Jr., Bonifacio Larones Sr., Usinisa El Palacio, Maria Carles Brodel, Adelina Brodel, Samuel Aglawan Sr., Christy Monta, Angelica Resurrection, Monsignor Esteban Inghay, Florentina Canonillo, Fausta, Marciana Algar, Macaria Unapia, Datima Unapia, Karina Ponces, Vicente Juarez, Andres Tabasa, Marcelino Safra, Sergio del Socorro, Basilisa Indino, Leonardo Obde Sr., Leonardo Obde Jr., Demetrio Bastida, Leonardo Ocarizo Sr., Denisha Palayaw, Renangki Midaliada, Donisha de Lima, Celestina Tutlasan, Edifania Lapot, Jesus Bihan, Claire Inat, Carlos Nisukatan, Buenaventura Alcorque, Constancio Dixon, Laura Dixon, Nagpipilan ng Paraya, Serila del Reino, Margarita Herali, Anisita Herali, Maria Unapia, Basilisa Alicaya, Filomeno Dixon, Alejandro Magdalama, Raul Sino, Emiliana Oakley, Nelly Flores, Ricardo Napli, Ignacio Caballero, Arsenio Misal, Paz Villardon, Joel Bardilas, Jaime Nadela, Bonifacio Larones Sr., Rolando Tapdasan, Jerome Vicente Sr., Perfecto Election, Berna Carantang, Gloria Shu, Jerome Sas, Gregoria Selcas, Isabelo Herediano, Benito Mendoza, Raul Mendoza, Ernesto Mendoza, Richard Gaco, Justina Gaco, Corazon Diaz, Jonathan Atubang, Bernardita Herrera, Solomon Butor, Ellen Butor, Eduardo Reyes, Veronica Bacon, Maria Cabalsi, Rosita Herreroma, Roberto Visorio Sr., Estelita Garobes, Jovelio Franza, German Napli, James Falco, Norma de los Reyes, Josefina Cortez, Lorura Lumayto, Vivito Alidon, Genaro Lopez, Antonia Lino Piam, Jesus Delgra, Lina Vasnelio, Pedro Napli, Florentino Napli, Dalmacio Napli Sr., Ricardo Napli, Narcisa Napli, Grace City, Mera T., Georgia Napli, Loreto Valerino, Villarino, Alfred Bauba, Alexander Yonson, Ana Zelunde Herediano, Colectronia Campoy, Alfredo Valentino, Anatolia Avellanusa, Desayana Villarino, Dr. Cecilio Delgra, Norma Tan, Remedios Cabiles, Cornelio Cabiles, Sergio Cabiles, Pedro Cabiles, Isabelo Cabiles, Noñi Morena, José Viles, Catalina Caballero, Alfredo Calama, Ernesto Cañonillo, Milagros de la Pasada,
Conrado Cabaluna, Olga Villanueva, Fernando de la Rosada, Tommy Suerte, Morita Suerte, Doriano Liki Navia, Robert Cabasan Jr., Marciana Atlawan, Apolena Pardelio, Milagros Centrillo, Benjamin Alforti, Winfredo Alforti, Morelio Canizares, Rodolfo Albaycoy, Anthony Tanoigo, Marito Macario, William Beth, Licuaban, Helen Grace Ugocio, and Alberto Cañero, Domicio Manuel. Offered by Johnson family. Thanksgiving for the graces received and prayers for the eternal rest of souls in purgatory and the souls of Ines de la Glory, Lolita Pompeo Senior, Eustario Soriano Camarao, Danilo Renoma, Loreto Castañares, Pedro Aquines Senior. Thanksgiving Mass o kamisa sa kalap ni Eduardo Agadez, Rosalino Panse, sa kanang kala sa purgatorio, ilabi na kanto, wala na inakandong kanila. Bisa pasalamat sa tanang grasya nga nagawa, alang usad sa mga kalaklilan ng Inaras Leon, Regino Talandron, Cornelio Talandron, sa kanang kala sa purgatorio. Thanksgiving for the birthday of Leonora Dizon, offered by Rosauna Dizon. Thanksgiving Mass for all the blessing received, offered by Joyce Gakayan. Thanksgiving Mass for all graces received, to God Almighty and Mama Mary, and all saints in heaven. Mass for the soul of Mariano P. and Espirita P. and all souls in purgatory, offered by Lucy and Billy Mambo and family. Thanksgiving for all blessing and good health, and for the souls of Virginia, Manuel, Joel, Julita, Jonel, Margarita, Macario, Lucia, Lucio, Lourdes, Elvira, Alberto, Rodica, Dino, Penny, Rosalind May, and all souls in purgatory, especially the forgotten one from the Holy Family.
sa Espiritu Santo sa kanunay mga naang kaninyo. Unang Domingo sa Advento at sa i-bless ang Advent Week. Father, as we begin our Advent pilgrimage, we light the candle of hope. Grant us the courage to hope. Hope for your presence. Hope for your peace. Hope for your promise. Lord, our God, we praise you for your Son, Jesus Christ. He is Emmanuel, the hope of all the peoples. He is the wisdom that teaches and guides us. He is the Savior of every nation. Lord God, let your blessing come upon us as we light the candles of this wreath. May this wreath and its lights be a sign of God's promise to bring us salvation. May He come quickly and not delay. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mga igsoon, mag-ingusol kita karon sa mga sala, karon kita mahimong andam sa pagsaulog ng Santos na Misa. Kaluyan na kita sa Diyos na mapagagahon sa tanan, kung pasayon sa ating mga sala at dating kita niyang nato sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Makagagahong nga Diyos, itugod sa mga nagtuo kanimo, nga malumagan ang ilang tusog o kabubuton, alam sa pagbuhat umayo, aron sa ilang pagsugat kang Kristo, na taliabot, mahimo silang tako sa paglingkod sa iyong tuo. Diya sa ginharingan sa langit, kini among ipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhing kaliuban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos na usahan ko sa kahangturan.
Kinudlo, ikan sa pasahol ng propeta Isaias. Kay ikaw, mao ang among amahan. Bisang tuod wala ang kailangan namo, ang among katigulangan, si Abraham, si Jacob. Ikaw kanunay, mao'y nagluwas ang amon. Ginoo, nganong gitutukan mo man, nga may salaat kami ikan sa inyong dalan. O mahimong munggahi ang among gulo, nga mao'y makapabala sa among hadlukunin. Tungod sa imong mga alagad, kaluiin tao ang imong katawhan, nahisama kami sa mga tao na wala mo kahit o dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig, mamubukal kung dito. Kari o kadayat ang imong hakong, katlo sa imong mga kaaway, abang mangurog ang kanasulat. Sa dihang naghimo ka makalinis ng buhay, kawala na mo paabuta, nanaog ka, huwag nangurog sa kamukiran, tungod sa kahadlok ka. Sugay na sugay, wala pa gayon nakadungog, hindi may nakakita ang Diyos kasama kayo. Diyos, kamugabang at kumisari kayo. Kalimutan mo ang kinabuhi matalo kung nagtungay sa iyong suko. Nasuko ka sa ilang nakasala kami kung nagpadayon kami sa pagkakasala. Sama kami sa taong sanay kung ang among matarong mabuhay ingon lamang sa hugang pakilan. Nangalaya kami daw gapon. Ang among pagkadagdan, daw angin na ipatpad ka naman. Wala kayo ni sakit sa inyong ngalan. Kung dibangon, aron pagkukot kanina. Teginin mo man ang inyong naon, kung ipasagdan kami, tungod sa among mga sala. Apan amahan ka sa gihapon. O Ginoo, kami ang lapok, ikaw ang magpupulon. Kami tanan, imong mabibig. Ang pulong sa Ginoo.
Hinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang Diyos nga atong amahan kang Ginoong Hesukristo maghatag untag kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Diyos alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti o sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahitungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo, o tungod niinin, nakadawat kamo sa tanang panalangin. Samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron walay unyay kasaway kaninyo sa adlaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, busa pagbantay o pagpukaw ko. Kay wala ka masayod kanusa inyong ako. Sama kini sa usa ka agalon nga mupanaw sa layong David. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niya buluhaton ang tagsa-tagsa ka mga sulugoon o pahimangnuan ang gwardiya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa pagtukaw kamo, kay wala ninyo ibaluin kanus ang agalon paulit sa hapon ba, sa tungang gabi pa, o sa dili pa ang kaadlawon, kun sa buntag pa. Kung mukalit siya pag-abot, pinahanglan na dili kamo, niya hikaptagan nga mga tulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko sa uban, busa, pagbantay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Merry Christmas. Oy. Happy New Year. Mas layo na pa rin. Happy Valentine's. Ay, samot na nakalayo pa rin. Okay. Pero ang doon, Christmas. Diba? Kinsa na to ang gaandam na para sa Pasko. Ay, wala pang may Christmas tree. Kami mo pa po. Okay. Na may mga lights, no? Hindi na, makita na nato. Wala na rin yung mga sita. Pero dili takabot sa Pasko, dili ta ka-celebrate sa Pasko, sa tinunalay nga paagi kung dili ta mangandam. Kinahanglang mangandam. Mao gani ang mensahe sugod karon New Year, no? Bagong tuig sa liturhikang kalendaryo, kay kita adbento na karon, magsugod tag pangandam para sa Pasko. Mo ni pasabot sa Advent. Advent means coming. Somebody is coming. Na ay tao, na ay Diyos na moabot. Kunya kung na ay moabot ang dakang bisita, kung sa may buhato na to, manganda. Okay? So, atong i-bless kanina ang sitawag na ni? Advent trip.
Hindi pa ikay ko, no? Nakakabalo po ang uban kaninyo, mga pamilya, ako'y Advent rin sa inyong pamilya. Dako kayo siya meaning, simbolo nga, o kwata kasimana, no? Kada kanila o sa kasimana, nga manganda para sa Pasko. Ang pagkatao sa Panginoon. 4 weeks. Pero kining 4 weeks, nga mo kita mulabay, kita mangandam, doon ay mga verb ka ng attitudes na kinahanglan atong puy-an. Aron, ang tinudan ay ang atong pagpangandam. Kanya, mahilig mo po acronym, atong butangan og meaning ang word na Advent. Pila ka letra? A, D, B, E, N, T. So, unong tabo. Okay. Unsa man ang letter A? Ini mga bata. So, sigurado nalikan ng mga tunan. Advent, 4 weeks. It's a time, it's a period of being awake and alert. Unsa to? Advent is a time to be awake and to be alert. Ang letter B, Advent is the time to discover and detach. Sige, sugod-sugod na magsuwat sa inyong mga una-una, kaya wala naman tayo notebook. Okay. Advent is also the time, letter B, to verify and to make a vow. Manaat ka. Advent 4 weeks is also a time of excitement, letter E, and a time of encounter. Advent, letter N, is the time for newness, kabaguhan, o a time of nourishment. Kinahanglan tagaag nourishment ang atong kalam. And letter T, Advent 4 weeks, is the time to be transformed, to be thankful. Yung gusto mo, explain ako ni tanan. Sa ka-oras, kada letra. So, unang ka-oras. So, ato ni i-divide. Okay? Sa matag Domingo, ato mga misa, ato ni palawon ang kada letra. Gusto mo na? Kay karon kay Domingo ha, klaro kayo ang mensahe sa itong Ebanghelyo, letter A. Pinood? Dili letter T, dili letter B, dili letter E, kundi letter A. Unsa to? Be alert and be awake. Okay, mensahe niya. Pagbantay ka mo kung pagtutaw ka mo. Maipulong. Kaya nga naman, kay katakulong, kung di ta magbantay, di ta magtukaw, posible nga mubalik, muan ni ang Ginoo, muduaw na to, o gani, muan mo, nung muabot, ang iyang ang ikaduhang pagbalik, no, yung ikaduhang pagbalik sa Ginoo, kung wala na kapangandam. Pait kayo kung di ta kapangandam. Okay? So, ganun importante man ang pagtukaw. Why is it important to be awake? Napa-istorya na mo, ha? Gusto mo? Hindi gusto eh. Hindi. Naay, okay. Diba ka ng Misa de Gallo ba? Taga ng mahutanan ako na ba tayo Misa de Gallo pa rin pero kahuwal patag ko ba ikan sa parokya o ikan sa Bishop's Plate, no? So, inautot na tutan ta kaya ron makamisa ta kadakadaw. Yapo na po. So, kung ka, no? Kada magmisa alas 4, kalaganan na dukaon, labi na kaming mga pare, kay nang-misa kay kagabi, tinapay misa kadlaw. Sa ay, buwan, tulong oras ang tulog. Pero ang mga tao sa dukaon, kay di ka mag-party, inana. Kasi ay, nabubugidokat mo? Nanimba mo, gidokat mo? Gidokat mo, ron? Amay na lang. Gidokat mo, ron. Okay. Karon, misa di Gallo, alas 4, gamisa. Pagsunod, pagproklamar sa pare sa Ebanghelyo, namatgunan niya ang mga to. Tanaan na, bro. Oo, katulgunan na yun. Sa pagkaman niya, tiglama sa gospel, niyon siya, sige, mga kaigsuunan, kung naglingkod na. Mga kaigsuunan ko ni Kristo, kinsan ninyo ang gusto mo ato sa langit palihog pindo. O, hindi ko ito, ato sa langit. So, nandog. Kapitanan nandog. Apan, nag-usa na galingkod sa tubangan.
Kapag ayaw nagighabok. Okay? Ingo din ang pare, wala, ini si nanay, di mo tingalin, gusto mo ko sila, hindi pinatuman. Okay, ingo din ang pare, o sige mga kaigsunan, kinsa ninyo gusto, ko na sa mano, kinsa ninyo, karoon na kagawang pangutana, kinsa ninyo ang gusto mo sa impyerno, pariyong tindog, indalimpungatan man. Nay, kalipong tindog, kunyang ubang mga tao sa luyo, naglimpong. Kunyang ligiling siya, ingon tayo ng mga tao dulo, ang nanay nas pare. Ang pare, ang nanay sa pare, gusto mo, hindi mo ito gusto sa langit, kundi gusto mo ito sa impyerno. Doon kayo ang nanay, ingon siya dulo. Pag sa ganito, yung pangutana, kung laroon, dukak mo, nakatuhong ko. Nay, ang mga tao ni Tindog magkalian, Nay. Akong ipangutana, Nay, kinsa ninyo gusto mo sa impyerno pag yung Tindog na Tindog ka, Nay. Kinsa mo ba na? Paluguloy na ako na. Nginig siya, okay na anak, okay na ako anak. Yun din yung pare. Ano man na yung okay man? Inoon, duha man na anak. Kaya ang pare ko, Tindog niya. Kuha ninyo. Wala din mo. Wala mo magtukaw karon ay mo mga tawag. Okay, kung ang gakuha sa joke, nabuog na bilog sa joke lang, no? Nganong importante ang magmata. Kaya kalaganan, dugkaon. Kaya nga naman kay lain man ang atong focus sa atong kinabuhi. Magtukaw kita. Saan na pagpagi magtukaw? Mag-ampok, manimba, ugani, kung na ay mga recollection, no? Karon dili wala may mga bisod naman ang pagdadalog ng tao. Bisa na sa internet. Gamiton na ito. I-share na ito sa atong mga kaigsunan sa ibang mga ilang mabasahan, makitaan para untapod sila tukaw. And be alert, be awake. Ayaw tulog-tulog ni ini panahon sa Adviento. Okay. Last istorya, okay ra mo? Okay ra? Papamulo ka? So, hindi na paglukaw na mo? Kaya ako lang paglukaw. Okay. Bitaw. May usa ka tao. Wala siya kaulit dayon. OFW siya. Kaya tungod sa pandemic. Supposed to be schedule niya nga magpulit din kay katrabaho rin abroad. Pero hindi siya, ina niya nga by 24 sa December, magulit ko. Ina niya iyang pamilya. Karon anyway, busy tayo tanan sa pagpangandam para sa Pasko. Busy po ang pamilya para pag-abot sa ilang pinalangga na tatay, ilang iyang pinalangga babana. Pero pili ba na kadiay na siya ipamati? Okay? Anyway, natong move on ang istorya kay as man ni karon, i-shortcut. Karon, niabot si tatay, medyo sayo-sayo. Pag-abot niya sa gate, nag-doorbell siya, wala may niabot niya. Kaya nga naman, si nanay, busy sa pagluto. Si ate, busy sa pag-decorate. Si bunso, gaanda pa og card para Christmas sa ilang school. Si lola, busy pa kaayo tungod kay tuwa pa sa party. Ganda. Yang ibuhat, gusto, kat-kat na lang siya sa gate. Gusto, kunya gani, pagkabot niya sa suod sa balay, niyo siya, ilan ako. Pero ingon na niya asawa, sige lang, suod lang niya sa kwarto, kay bisip kong luto dire. Ikaw na asam na itong anak, ay kako dali dati, nagbutang pa ko sa kortina. So, sana katong pinamanghuran, itong pa sa computer, so ikaw, huwag lang. Karon, higda dito sa kwarto, ikalipong hilong, lalulog. Ingon tayo ng nanay, galit na, iagam na nila ang lamig kay pagkaon sa lamisa. Itawag ng tanan, luwag mo si tatay ng mga wala nang lumas. Diato sa nanay, kung sa'y lakitan sa nanay, ang tatay, wala na yung kinukuha. Kahigda sa iyong higdaan. Apat na dunay sulat na bibilin.
Unsay suwat? Gusto mong may sa suwat? Basahon na to? Sige, deliver ka kung suwat mo niya ako sa basahon ninyo. Pero mo, huwag mo sa linggo? Uy, kayo, punta mo po. Uy, pakalimot niya niya. Okay. Nakabasa na mo sa suwat? Ang suwat ingon, darling, ako mga pinalanggang anak, iulit ko, kay gusto ko sa akong katapusan, sa akong mga kinabuhi sa kaliri sa kalibutan, na naamo sa akong tabad. Pero, busy man tayo mo, wala mo'y panahon para na ako. Wala ka na ako, hindi na mo makakita ang namo ko sa sakit kayo sa pamilya kay ngano, wala sila mag-alert, wala sila mag-vigilant, wala sila magputaw para sa dako nga pag-abot sa ilang pinalangin. Inani ko ba yung mahitabo sa Pasko? Usahay busy kayo sa dakan kay mga butang niya dili na ta kapangandam. Para sa tinutanay nga mag-birthday karong Pasko nga si Jesus. Hinawpunta. Niniminsahin karon sa Advent to be awake and to be alert. Makakatun kita na akong attitude karong Advent. Kung sabi letter A, letter D, discover and detach. Letter B, to verify and to make a vow. Letter E is to the time for excitement and encounter with Jesus. Letter N is a time of newness and nourishment, spiritual nourishment. And T is the time, Advent is the time of transformation and thanksgiving. Ang ubang mga letra sa sunod ng mga linggo. Amen. Palibog ng mundo. Nagatuo ako sa Diyos na mahal, pagkawang sa tanan, magbuhat sa langit ug sa ita, ug ang Jesucristo nga anak na bugtong Ginoo nato. Nagipanatol sa dalan sa Espiritu Santo. Kaya nang ni Maria na Birhen, bisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Pinansan sa krus na matay ang tinubong. Ikunsan sa mga hinatay, sa ikatulong kaatlaw na banwa. Isa ka sa langit ang nagalingkod sa tuos sa Diyos na mahal, makagagamon sa tanan. Ugikan dito, balik siya ang paghukom sa mga buhay sa mga hinatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika. Sa kapitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas at sa pinagpindahin. Amen. Sa pagsugod sa panahon sa Adbyento, mamati kita sa atong Ginoo nga naghagit kanato sa pagpakibinantayon ug pag-andam alang kaniya. Ang pagpag-ampo na atong ihalad ug alang sa uban nagpadayag sa atong maalinggaton nga kinabuhi ang pagtuo. Ug mingon kita, Ginoo, kaluigi kami. Nga ang santos ng Katoliko nga simbahan, magkaliusra diha sa pagkamakanunayon nga sa Santo Papa o sa kaobispuhan, mga huyong kita sa Ginoo. Nga ang mga tao nga naa sa politika, magbuhat diha sa kamatinud-anon o magbukot o gustong pamaagi, mga huyong kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, makabaton na og higpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton,
ingban. Makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanaligdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang kaluoy o ugma, mahingpit kanila nga nangamatay. Labi na atong ipainudan karon sa atong pamisa, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, duga ang among mga pangamuyo. Kami na nangandam sa pagbalik sa imong anak, pinagi sa pagpamati sa iyang pulong, kung paghalad sa iyang sakripisyo, pinagi Kristo among Ginoo. Magapon kita mga igsura ng ako gagawin sakripisyo, dawaton natin sa Diyos nga mahal, makagagahong sa tanan. Dawat ang Ginoo ang mga gasa nga mong hiwalag, ikan sa imong mga hatang, ug ang nagpulos sa among pag-alagad hindi, mahimong tangalang kanamo, nga pagsalig sa ganti sa kaluwasang tunay, kini among ipangayo pinagi Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal,
Diyos na tunhay makagagamong sa tanan. Angay matarong kayo magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi na sa Kristo ang Ginoo. Sa iyang pagpahos, aron pagpakitipon kanamot sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang bisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo ang Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa ban sa mga anghel sa langit, nagasamyaw kami sa imong himaya. Duyo sa ilang balay-muno nga pag-awit. Santos kay ikaw o Ginoo ang tukuran sa tanan ka santos. Ipadalangin mong Espiritu ang pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinalang ka namong nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mituha siya og pan, ipasalamat kanimo, itikas ug ihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon ni buhas sa sakalis, may pasalamat kanimo pagtusab, ihatag nini ngadto sa mga tinunan o pingon. Dawata kini o Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao kanis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandog kanako. Ini ang misteryo sa pagko. Aron paghandog sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hinipag sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaning giisip nga ngayan nga moatubang ug walagad kanimo. Himuangan kami ka mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahimusan lahat sa Espiritu Santo. Hinumduming Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahimpit kami diha sa gugma,
uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong Obispo, ug sa tanang mga pari. Ilibdili usap nga mga igsoon nga nangamatay, malaupon mo mabanhaw sila kung tanang nangamatay, diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami nangayan, makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan kaulay sa Diyos, uban sa mga apostoles, ni San Luis Maria sa Montfort, the Blessed Mary Louise of Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuligan, uban kanila ang ikaw nga daygon, ug ang ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, diha kagalangan imo makagagahong nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, ang tutsa kahangturan. Karon magapon kita sa atong pinagkaugamahan at gamiton ang mga pulong na bilog ka nato sa atong nalunod. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang karutan ug tanang katalagman. Katabi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaupon sa pagbalik na Jesucristo na among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibiling mo kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, Ginoo, kundi rin saling sipahan. Kung sibol sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Karon ipakita na atong panagin
panalig sunay, panaghain pa na kami. Mga igsoon, ang pinig si Jesus, anak sa Diyos, o anak ni Maria, siyang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga salat sa kalibutan, ulahan kitang ikawa, pero makaamin sa iyong bangkero. Ang lawas ni Kristo. Amen.